siya doon. Siya, wa ka tingog at first. Sige na ba, ihatod lang ko. Ako, sorry pero kung buhaton ko na, mura kog nagpunit og bato og gidukduk na ako sa kong ulo. Pagkita nako nila, wa na jud kog agwanta ni collapse nako. Nakuyapan si ate girl. Okay, fast forward. Taas. Kaya natin to. Ni-graduate ko nga, wala jud mi nagka-okay. Na nakoy trabaho, first job to nako. Wag gyapon mi nagtagad pero happy kay ko sa akong trabaho kay nalingaw nasad ko ba. Fast forward na sad. Niya na siya nako nga ganahan siya muundaw siyang trabaho kay ganahan lagi daw siya magtudlo. Kay sa tinuod lang, dugay na kay nanamo nga plano. College days pa namo. So ni-recommend ko nga apply sa akong gitrabahoan. Syempre happy kay ko kay kauban na sad mi pero di gyud siya sayon kay bisag kauban na mi company di mi permi makita. Okay ra man jud unta. Pero usahay murag wa siya sa mood makikstorya nako. Usahay kay awkward kay yung tinagdan nako. After sa akong birthday kay back to normal na mi. Yes. Sigurado ka? Oo naman. So good to March 29 until April 3 akong birthday celebration. Nakabantay ko nga wala gihapon nabalik iyang tinagdan nako. Cold gihapon kaayo. Feel niya nga nakalimtan na nako siya. Feel niya nga di ako ganahan niya. Feel niya na left out na siya maong siya na lang daw ang nidistansya. Ako na lang siyang giingnan nga. Kay bao jud ka kung unsay nahitabo sa akong pag-college o oo sa bakay iro. Mutugan ko nga usa sa rason nga nung inato ko ni open ko nimo nga na depress ko pero unsa imong tubag ay basing sunod ra ka ana kay uso na karon good. Anong ma-depress ka nga nindot man inyong pamilya. Ikaw unta ang akong amiga pero ikaw pa ang unang ni-doubt nako. Maong ayaw na lang jud kahibungan nung di ka ma-consider as best friend. Hindi ba sabi ko sa'yo, don't assume anything? How dare you? Kasakit. Kay baw ko kung nisobra ako wa ko ka control sa akong kalagot o grabe kay ko ka-disappointed niya. Ana pa siya permi lang daw nako siya balibaran og makiglaag siya o mo balibad ko pero dili permi kana ra siyang wa ko'y kwarta. Last words ako niya. Nig April 30 mahawa naman ko ari mo resign na jud ko. Ini kagabi ana mag-despedida mi. Og moadto ka meaning ganahan pa ka maging amiga nako. Pero og dili na ka pero og dili na ka di ka mukuyog meaning ana natanan. April 30 wa gihapon mi nagtagad. Nahuman na lang ang adlaw wa gihapon mi nagtagad. Nilabay ang pila ka days. Nalingaw na sad ko sa akong bagong trabaho. Pero naka-realize ko nga sa atong kinabuhi makaila jud tag lain nga tawo bisag asa man ta malagpot. Pero syempre di lang jud nato hikalimtan ang mga tawo nga nahimo sang part sa atong past. As days passed, nawala na akong kalagot o kalain niya. Naka-realize ko nga basin judi ay gikapoy nasad siya nga maoto iyang pirming ma-feel every time. Naka-realize ko nga basin judi ay gikapoy nasad siya nga maoto iyang pirming every time nga magkakuyog kuyog ako mga bagong friends. I'm still open man gihapon sa possibilities nga ma-okay mi. Makiglaag niyag balik, makig-chat niyag balik, makistorya niyag balik, pero unta siya pod open sa possibilities nga di sa tanang panahon ako permi iyahang makauban. Og oo, gimingaw ko niya. Among mga pictures sa una, di na ako mahimong among mga pictures sa una, di na ako mahimong i-delete kay may na lang og mingawon ko niya, naragyhapon ko'y makitan. Pero og dili naman sad gani siya willing nga makistorya na kog balik. Okay ra man sad nako.
syempre iya naman ang desisyon, di ko ganahan sad. Syempre iya man ang desisyon, di ko ganahan sad mamugos og tao. Muna ang ending sa ato ang confession karon. So maminaw ta sa mga advices gikan sa atong interrupt. Karon maminaw ta sa mga advices nga gikan sa mga Facebook friends nato, no? Okay, atong basahon ta sa tagsa. Ang kaning advice kay gikan ni Nimia Faith. Akong ma-advise kay kung si best friend number 1 tinud-anay jud niya nga amiga ug suod na jud silang best friend number 2, di na siya angay maglisod og decide kung iyang crush ba o iyang best friend. Kay tinud-anay lang napaman po'y laing tao nga pwede niya mailhan o makrush, pero lisod na ipangita og tinuod nga amiga. So yeah, si best friend pilion. Unta di niya ilisad ang BFF sa temporary lang nga crush thingy. Hala. Ay na pa siya pa message na ko. By the way, yeah, God bless and keep safe. Continue spread. By the way, yeah, God bless and keep safe. Continue spreading the good vibe through pag-vlog nimo. Okay, thank you sad for watching and supporting. Next, Kate and Magde. Depende man na siya. If dugay na sila nga friends, so mas mag-expect nga mas daghan sila gaagi dan sa crush lang. So if tinuod imong care sa imong friend, kay di ka mohimo og mga moves or decisions nga maka-hurt sa imong friend. So best friend ako aoy. Okay, so best friend yang gipili, no? Daghan mga nipili ni best friend kaysa ni crush, kay temporary daw si crush. Next, Christian from Christian Coley. Dili nila dapat awayan ang usa ka laki kay daghan kaayo kilid-kilid. Hahaha. Nya kung ako man lang gani si BF number 1, mo support na lang ko. Kay di man siya naibgan, dapat iya na lang dawaton para dili ira maunsa ang ilahang friendship. Hala, di ba mo? Sakto sad siya, pero makaliki niya mga daghan kayo, kay daghan kaayo kilid-kilid. Mini daghan ko na kay mga laki kilid-kilid. So mura na siya mga timpura mga laki para niya. Or fishball. Okay. Napata diri from Ina Amor Bontilaw. Ano siya? Bro, before who? Haha, dapat sad humnon sa ilahang thesis. Ay, research day niya. Nasayop day ko sa akong i-post dito sa Facebook. Dito thesis research. So, iyang gipili mas unahon ang research or thesis. Next, Rhea Bilamedi. Ana siya? Books before boys and best friend before boys. Ha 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 ha. Charda. Diba? Kugihan nga ni siguro si Rhea Bilamedi. Siguro. Next, Tin Alcantara. Apilion nila ang thesis para makagraduate sila o research ha. Para makagraduate sila, ipaulahin na ilahang paglandi. Ang laki daghan pa ang friendship lisod pangitaon da. Modyo na ang pirmi nila no, isulti nga lisod jud pangitaon ng friendship. Next, unahon ang thesis o research. Ana si Dexter Berganio. Okay, napadiri na si Jason Daniel. Thesis muna bago titi. So research muna bago titi. Muna na ang mga comments and mga advices sa ato ang mga Facebook friends. Pero para na ako, unahan dyan niya yung best friend. Kay dili dyan sila dapat mag-away sa sakalaki. Kay muto, sakto po ito gingon ni Christian na daga masag laki, di ba? Daram gusto ko naaraman ganit ko na sa kilid-kilid. So dapat mas i-value pa nila ang ilang friendship. Kay mula gina sa gingon sa itong mga Facebook friends nga lisod kay mangita og friendship karon kanang tinud-anay nga friendship kaysa mupili siya tong crush thingy lang no nga kadiyot ra kaig temporary na jud guys tanan. Okay, pero dili pa na mahumandira ha ang atong confession or ang kaninga video kay naay pa message ang sender. Okay, sa atong confession karon. Okay, so atong
Akong basahon na ang iyang pa-message. Na siya message sa iyang best friend. So akong basahon diri guys. Ready mo maminaw guys. Paminaw agwanta lang yun yung video guys. No? Okay, para nasa mo yung makatunan about friendship no. Dili ta puro uyab-uyab like that. So naa diri siya akong basahon. My message to her. Toy, I just want to let you know that I miss you so much. I already forgave you a long time ago. Nunta ikaw sad sa ako I hope kung asa man gani ka gibutang sa Ginoo, unta malipayon ka. Nunta di ka magmahay sa tanang desisyon nimo sa imong kinabuhi. Akong pirming isulti nimo, ayo patakag saling. Bisan ka na lang na imong timan-an og unsa man gani imuhang ganahan buhaton, buhata ayo pag-doubt sa imong kakayahan nga mabuhat ang usa ka butang. Usa sad nga katong mga sayop nato sa una di na mausab sa ubang pini nato makuyog in the future. Unta pod nga ma-open na ka sa mga possibilities nga pwede mitabo pod. By the way, usahay mangita gihapon si papa nimo, mangumusta og asa na daw ka, asa si mama og ate og syempre imong kambal si Aki. Permi na kong isulti nimo nga di ka makonsider as best friend og miana na pud ka ana nako nga nasakitan ka atong pag-ingon nako ana. Sorry about ana, insensitive ra kay ko og unsa ka special sa imong utok, inana ka special sa ako usa ra man jud ta akong ganahan nato nga unta magkasuod sad mo sa akong mga amiga nako. Di man ka mahayan good o makigmingle lang jud kag maayo sa amo ato nga tayong bisag usahay na ay ma-involve nga tagay. Kay baw man jud ko nimo nga dili jud ka mo tagay. Pwede raman ka mo balibad o ginana kay di man sad mi mamugos. Mura jud unta to akong ganahan sa una nga magkasuod ang tanan pero wala man. Murag di man jud ka kay lain naman di ay imuhang ginahon na nga left out na ka nga gikalinta na tika bisag pangutanon pa nimo si Jess. Tanang plano namo permi na kong iingon nga kuyugon ka bisag kato mga on me after shift nga panggabi pa ko akong giingnan nga paapason ka namo mo okay raman na sila as in wala ra jud sila ilibog kasturya pero busy man ka ato that time pero unta this time kay baw na ka makigmingle sa laing tao ha. Worth it kaayo nga makahibaw kag lain-laing experiences sa usa ka tawo as kay hasta ikaw makatunbot sa ilang mga sayop as in worth it kaayo nga maka-open up kag sayon-sayon sa mga tao nga parehas nila. I love you. Mo to ang message niya sa iyahang best friend. Unta kato iyahang best friend kay makitaan ni nga confession. So kamo guys i-share ni ninyo para makita sa iyang best friend ang kanyang confession. Kay wasa okay ba kung nitan-aw ba jud ang best friend mo, tan-aw ba ang best friend sa ako mga vlogs no kay di pa beta famous. So para makita sa ni sa iyang best friend. So i-share sa ninyo para basi di ay i-share ninyo kay makitaan then usasad kay basi kamo sa na or kita mahimong rason nga mag-friends sila balik. Okay, that's it for today's video guys. So taas yun siya nga video no. Okay, so if you enjoyed this video, please don't forget to subscribe sa akong channel kung wala pa and click the notification bell below and give me a massive thumbs up. Okay guys, that's it for today's video and for today's confession. Bye bye. See ya.